Di na ko, EJ! Uy, Di, kontra na naman ulit. Wala na mo, kontra partido na! Kasi mga ayaw, bukas barangay ha! Grabe, ba yung kapitan na? Ayo! Ano na? Pick up. Hindi mo masod? Oh, saan na dre? Oy, si kapitan. May gabi! Oh. Siyempre yung kakatel. Di, padong mata ko to logod eh. Nani rin ako ngatal, matog. Uy, biliban ako mo pa. Disguise na ba? Ano ba? Simple na ba? Oo. Pungkap. Ni as... Yeah, ang ginagawa nato ni Kapitan. Oh, gajaging ko ginamutag. Oh. Gajaging ko ginamutag. Ang naong, Oh, sige, pwede. Kapitan, ang magtak. Alami. Grabe naman kay bagtak naong day cup, no? Oh, usahay kay kana mag-gym ko ba? Oh, drag gym. Ang abs nas naong. Sige. Oh, kana hilupa na. Break. Grabe ko mawala sa tiin. Gajaging ko tiin. Kapugas kong lawas. Musta paminaw? Kap. Okay na. Di, patay. Itong kunin mo, siguro na to. Makadaog na katuligin sa mga plataforma ni mo. Ako to? Sure na ligi to. Siguro na kay tanang bubig hakot naman ako tanang. Hakot na mo. Mana? Okay na. Tungingon ako ni mo promo na buy one take one na lungon. Nakapabuhan na ko na to. Mana nakayo dito kurang yun na to siya. Pati ka to. Okay na to. Yang itong naayuda para sa itong taligsik. Taligsik pa gani. Na naayuda. Oh, giandang Ano na to? Giandang ako dahil sa barangay. Ano to? Gibadget na lang to ni mo. Mga estudyante nga ako sa yuduan. Oh. Wala ako na lang sa mga kabatan. Nanay ordinansa na tapos. Okay. Mga daw post ni Kamos ni Kapitan Juan ba? Di na. Uy, Di, kontra na naman ulit. Wala na ako kontra partido na. Kasi mga ayaw, bukas barangay ha? Oh no! Bukas barangay. Mga tagbubugan-bugan. Nakita ka na may makadaog. Yote ako na. Ako na yung kapitan diri, yo. Bahala, okay ka diya.